Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit, dayon ta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw ubulaw adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, padayon atong iampo ang kalinaw, kaayuhan sa katawhan sa tibuok kalibutan nga ato mga masakiton maayo unta, labi na sad ang mga sakit nga espirituhanon. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa himo contribution pamalit ani nga ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo og katagbawan og kaayuhan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom nga Dios, nangamuyo kami nga ang pagkatao sa manunubo sa kalibutan nga among hisahiran gumikan sa pagtultol sa bituon kanunay unta nga madayag ug magtubo sulod sa among kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, na buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya ug dili sa tubig lamang kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Adunay tulo ka saksi, ang Espiritu, ang tubig ug ang dugo, ug nagkauyon kining tulo. Kung tuuhan nato ang pagsaksi sa tao, labi pang tuuhan nato ang pagsaksi sa Dios, ug kini ang iyang gisaksi bahin sa iyang anak. Busa kadtong nagtuo sa anak sa Dios, nagmatuod niini diha sa iyang kasing-kasing, apan ang wala mutuo sa Dios nag-isip nga bakakon ang Dios kay wala man niya tuuhi ang gisaksi sa Dios mahitungod sa iyang anak.
Ang gisaksi mao nga ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug anaa sa iyang anak kining kinabuhia. Ang midawat sa anak may kinabuhing walay katapusan, ang wala mudawat sa anak sa Dios wala makabaton sa maong kinabuhi. Gisulatan ko kamo niini aron kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Himaya ang Ginoo, O Jerusalem. Himaya ang imong Dios, O Sion. Kay giligo niya ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gibindisyonan ang imong mga anak diha kanimo. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Iya kang gihatagan og kalinaw sulod sa imong kautlanan. Gibusog kaniya sa labing maayong trigo. Misugo siya sa kayutaan, makusog nga midagan ang iyang pulong. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Gisangyaw niya ang iyang pulong kang Hakob, ang iyang mga lagda ug ang iyang kasuguan kang Israel. Wala siya maghimog sama niini alang sa bisan unsang nasud. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Alleluia, alleluia, alleluia. Pagdayon ng Diyos, alleluia. Pagdayon ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa kahigayon ni ana didto sa Hesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Hesus
mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, kun buot ka, makaayo ka kanako. Unya gihikap siya ni Hesus o giingnan, buot ako, mamaayo ka. Diha-diha naayo ang sanlahon. O gisugo siya ni Hesus, ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, kundili lakaw dayon ngadto sa pari o pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga maayo kana. Apan mikaylap hinuon pag-ayo ang balita mahitungod ni Hesus ug daghang mga tao nangadto sa pagpamati kaniya ug aron maayo ang ilang mga balatian. Apan miadto si Hesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nagampo siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dinhis ato nisugod na sadog dasok ang mga tao tungod sa nobinaryo sa Santo Niño dito sa Basilica niya dito sa Manila. Gahapon mura sa glawd ang mga tao tungod sa translasyon sa Nazareno. Sa inyong paminaw kining libuan, milyon ka mga tao nga magdasok kay muhikap gyud ni Santo Niño, muhikap gyud ni Nazareno. Nakabuntog ka ni sila sa kalibutan. Ha? Tubag. Kung nakabuntog pa ni sila sa kalibutan, purting pildihan na sa kalibutan, daghan ani tawhana. Muna nga diri sa atong unang pagbasa ni hisgot si San Juan, mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Kana bang mutuo ta nga ang usa ka tawo anak sa Dios? Mao nay makabuntog sa kalibutan. Kay ang tao di man kabuntog sa kalibutan tungod sa atong kahuyang. Kalibutanon raman kita. Pero kung mahimo natang anak sa Dios sama ni Jesus, mabuntog na nato ang kalibutan. Tungod kay mukuyog naman nato ang gahom sa Dios. Gilingay mong tupad. Yung nakabuntog na kas kalibutan. Na nakabuntog ka. Nabuntog. O ikay nabuntog. Naabiyay daghan. Kinsa maning tawgon natog nakabuntog sa kalibutan. Ang una yung timailhan nga nakabuntog tas kalibutan. Dili na ta mahigugma sa mga butang sa kalibutan. Kana bang dili na ta magsigi bitag paningkamot aning mga butang nga kalibutanon. Kana bang maproblema gid ta ba sa mga butang kalibutanon sa maanang kwarta, gahom, sa pananguban honor, power, sa paman authority, good health, ganahan jud kita ng good health nga di na lang kita mosugot nga matiguang, di kita gusto nga manakit atong tuhod, atong buko-buko, likay gyud maayo, nya di kita gusto nga muminos atong kwarta, halasig yung paningkamot, walang katapusang paningkamot. Bisag gasungkod na, ga-wheelchair na, ang gihuna-huna, kwarta lang yapon. Daghan na kaing kwarta, pero sige lang yapon pangitag kwarta. Bidilyo na ang kwartang gikuptan, minilyo na ang kwartang nakuptan, sige lang yapon pangita ang kwarta.
Kita, sige lang yapong baligyag slat. Ang sama ni, sakto niya itong gibuhat. Sige baligyag slat. Ambot lang. I-check lang. Kung ang atong pagpangita lagi kwarta, bunga sa atong gugma ni ana, wa ginay kapuslanan. Kana bang mga butang sa kalibutan. Ikaduha, nga timaan, nga kita nakabuntog sa kalibutan, kanang kamao na kaitang mupaambit sa mga kaayuhan nga nias kalibutan sa maanang kwarta, kanang imong good health, imong talent, sa ito ng treatise, time, talent, treasure, ipaambit na siya, nga wa gyoy pagpangayo og bayad. Nabang ingon lang, give without expecting anything in return. Lain na sang lingi sa imong tupad, na di ka maningil og utang, na di ka maningil. Kusog kay tanang paningil. Kana sang mga ginikanan, mugastos ilang anak, unya magsigi dayog diman na kinahanglan gyud mupasar ka, kinahanglan gyud ma-honor ka, kinahanglan gyud makagraduate ka. Ano bang mangita gitag mura ba gitawag bag result oriented, output oriented. Unsa man na siyang output oriented, result oriented ta, mao na gitawag og businessman's mentality, profit oriented. Di na mo'y gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo nga ang atong kalipay naagyod sa pagpaambit. Naa may bunga o way bunga, dili na mo'y atong concern. Ang concern, kamao gitang mo serbisyo, mo alagad. Kana mo'y pinaka-best. Kinsa dinhing asawaha nga magsigi jog alagad sa bana, unya di gyud magyaw-yaw sa bana, ta sa kamot. Pagin mo'y klaro. Kinsa dinhing banaha nga kusog kay mo alagad sa asawa, pero di gyud mo diman sa asawa bisag unsa, ta sa kamot. Wag yun. Kinsa dinhing mga ginikanana nga nagsigig atiman sa mga anak gikan pa atong pagkatao hangtod karon nya di gyud magyaw-yaw sa mga anak, ta sa kamot. Kinsa dinhing paria nga sigig atiman sa parokya nya di gyud mga saba sa sakristan, di magyaw-yaw, ta sa kamot. Ako ra man say pari ni. Unyag mo pataas ko sa kamot, sigahan ko sa mata. Ani? O nga nung ingon anak man ta, tungod kay wa pa ta kabuntog sa kalibutan. Kay ang kalibutan, profit-oriented yun. Nya pa, sa pagsigi natong profit-oriented, daghan kaing mga naalkansi, daghan kaing nangalugi, maunang daghan kay mga kabus sa kalibutan tungod kay naaman sa pipila nga porte na sang datua kay profit oriented lagi. Na resulta. Unsa toy una nga nakabuntog tas kalibutan, di na ta mahigugmas kalibutan or mga kalibutanong butang. Ikaduha, magsigi tagpaambit sa mga butang sa kalibutan o kaayuhan sa kalibutan nga di ta mangayo og baos. Ikatulo, nga nakabuntog na ta sa kalibutan kanang di na ta mulikay sa pag-antos og sa kamatayon. Ano bang di ka mahadlok, di na ta mahadlok mag-antos o magpakamatay dinhis kalibutan. Lain na sang lingi sa imong tupad. Na-convince na ka nang isiging balik-balik ni Father nga patay. Na-convince na ka.
Oh, likay gyud, likay, bahala nag ako'y mupatay nimo kaysa ikay mupatay nako. Mao man gina ato. Na nga nalipay ko nga ang INC maghimo og peace rally. Ilag yun ang gi-emphasize nga this is peaceful rally. Kana ba inana nindot. Kanindot unta magtigom ta for peace. Mao sad ni kita mga Katoliko, sige tagmisa kada Domingo. Ang gitudlo gyud sa atong pagmisa gikas pagsugod hangtod sa katapusan kalinaw gyud. Ang kalinaw sa Ginoo. Mao gyud na. Muna nga muriak dayon ta bisan ang atong authority sa simbahan muriak gyud nga gamiton sa pagpangatake ang atong misa. Mao ni kada adlaw nagsigi ta og peace rally. Labi na gyud madomingo, labi na gyud tong tingmisa di Gallo. Abisa ka ng Pista Santo Niño, dasok man ginaro mga tao, millions man na dihang mo anha gyud Santo Niño og didtos Nazareno og kunang mga pista na tos birhen magdasok man ginang daghang ing tao. Ang sentro diha ang kalinaw gid unta. Mao nang inighuman sa misa mao gyapon isulti dad-a ang kalinaw ni Kristo. Gikono be laing lingi sa imong tupad ing na malinawon ramos inyo na malinawon ramo. Ing na ba na malinawon unsa may timaan sa kalinaw nakita malinawon mawa gid ng kahadlok kabalaka naagid ng kahadlok o kabalaka di ka malinawon mahadlokon mabalakon mo na si Jesus tanawa ha unsa iyang kinaiya nag-ayo siya masakiton siya ayaw nig ipanabi kanong di man niya ipatabi nanindot man ta kayto iyang nabuhat tungod kay di siya gusto nga ang mga tao adto na magsigig punsisok niya magsigi naggukod-gukod niya og tinuod gyud giadto siya sa mga tao kay wa man ito kapugong ang naayo ug ang nakakita na nabi man gyud ni gubol yung mga tao ngadto ni Hesus pero unsa may gibuhat ni Hesus muadto siya sa dapit nga awaaw kanang way tao sibat siya aron magampo karon ato mga politicians usay gani kami sa mga pari hilig kayo ta nga kanabitang magpapundok og mga tao kanang ganahan gitag pangitaos mga tao muna kana mga TikTok kana mga reels diha social media bisag unsa na lay gibuhat ala sayaw-sayaw hubo-hubo pakita-kita na mga private parts aron lang gyud tan-awon pero si Jesus gipangita sa mga tao ning sibat mangita siya time ug lugar nga siya rang usa aron makig-communicate sa Ginoo. Lingian sa imong tupad last na lang ning lingi na gusto ka mo sikat gusto ka sikat og kining klasihas kinaiya nakabuntog ni kalibutan kana bang ang kalibutan moing mupakpak na nato mangita na nato kanang tawag nila ni viral ka nya moingon nita praise the Lord ni viral ko di na mo'y kinaiya sa nakabuntog sa kalibutan mangita gina siya lugar nga i-connect niya iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo kay ang tinuod natong connection wa sa kalibutan agianan raning kalibutan we are only pilgrims mo bitaw karong tuiga ang atong tema sa simbahan Pilgrims of Hope ang atong jubilee year karon Pilgrims of Hope agi ra ta nya kay moagi ra man ta dinhi adi ta magsigig pangandoy nga kining lugar mo ay magsigi og gunit nato
Nga bitay akong gi-announce kay naa may ning imbitar nako dito sa US. Gipalitan naman kog ticket June 2 to July 2 kon buhi pa ko ana. Nya ni-announce man kog hapon nga kinsa to'y gusto makikita. Tiksi ko ninyo pagkadaghanay nung nag-tiksi noon. Nya ingin, uy, padir, di na, di kakaari di rin ako. Na, urot ng akong oras, oy. Tagaan lang yan akong usahay, tag 2 days, usahay 3 days, ani ko ani nga lugar, balhin na sa dito, lain na sang 2 days, 3 days. Akong gilista-lista, pastang punua. Una ka mong taga-US, ako lang yan ang i-announce, o asa ko mo, adto, dito na lang mo, dool, oy. O asa mo, di, nako ka adto, tabok-tabok. Kayo. Kaya nga naman, agianan raman god, inigadto na ko dito, kanarag yung usa ka buwan, nakadako anang US, kadaghan anang lugar, nya kadaghan dito sa mga nag-follow na to, muna, muagi raman, bisa gato pantanggiyon ahona nga, nindot gid unta magkita tang tanan moagi raman dili man na mo'y permanente. Ang permanente ni adinhi kini ahapit naman sa kumuagi tingali din. Wala maihap na lang mga simana agian na mo din di ba? Nya mo ayaw lang pader basta moagi ra kita din Nya, kinsa ninyong ganahan moagi sa kalibutan, beta sa kamot? Anang moagi ra sa kalibutan ba? O ganahan gimoan mo puyo? Di, moagi ra ta. Ibutang ginasunahuna. Muna, i-connect gid nato sa atong permanent place ang atong kaugalingon. Muna gibuhat ni Kristo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, dayga ang Ginoo o Jerusalem. Ang Jerusalem mo ay sikat kaayong lugar adtong ilang panahon. Adto ang mga tao mo simba, adto ang mga tao magtigom ang mga Hudiyo kay mao gito'y sentro kaay nila nga ilang stronghold sa pagtuo og sa ilang community. Pero kinsa may ipadayeg sa Ginoo sa Jerusalem, dayga ang Ginoo. Kay kanang Jerusalem moagi ra na. Kaning mga simbahan moagi ra ni. Kining atong mga nakabot dinhi moagi ra ni. Ang permanente ang Ginoo. Muna kanang inyong kwarta moagi ra na. Unsa may permanente ang slots. Ngano man kay inigpalit ni mog slot recorded ka didto sa Ginoo. Muna'y atong connection sa Ginoo ginamit ang kwarta. Muna ang atong SBF dag sige ginig palit na kay 500 palit dayon na kay 100 palit sa atong Santo Niño's healing gifts para ni karon kutubra ni February 1 ang atong Santo Niño's healing gifts 100 ra nya kanang imong 100 og imo nang ipalit og slot you are already connected to the source pero imo nang tigomon ikaw moagi ra ang imong kwartang gitigom, moagi ra sad na, wa kay koneksyon. Mura ra kag aso nga nahanaw, mura ra kag buwak nga nalaya, mura ra kag balili nga nalaya. Pero imo nang ihatag padong sa simbahan, makakonek ka na sa Ginoo, you have an assurance of permanent place to stay. Kanus ana mahitabo ang Ginoo nag-andam na ana ay nalagpangutanag kanusa ing na lang yun mituo ko nga mahitabo na kana siya mo'y sakto sige manindog na tas mga mituo mga igsuon sama sa sanlahon kita mapaubsanon og matuohon nga moduol sa Ginoo og moingon amahan kaluy kami. Amahan kaluy kami. Nga ang simbahan, dili gayud unta mapakyas sa iyang katungdanan, sa pagtagad sa mga gipadaplin
ug sila nga gisilikway sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga batid sa siyensya, ug sila nga nalambigit sa medikal nga panuki-duki, makadiskubre og tambal sa walay kaayuhang mga sakit, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang atong katilingban, uban ang mahigugmaong pagtagad, mukabot ngadto kanila nga mga sinalikway ug biniyaan sa atong kasilinganan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga pamilya, mga kaparyentihan ug mga kahigalaan muatiman sa mga panginahanglan sa mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, uban ang gugma ug kaluoy, dawaton ngadto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluoy kami. Makagagahom nga Amahan, dawata ang among pagampo, nga gituboy nga na kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mugugma, sa lupaw sa tusan. Kining pano, kining ino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, buhas among pangaliya, ihatag na kanamo, unang itong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahangyo kami Ginoo pagpuangon sa pagdawat sa mga halad sa imong katawhan, aron ang ilang gihuptan uban sa mahigugmaong pagtuo, mahubad sa ilang kinabuhi, pinaagi ni ining langitnong mga sakramento. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan, o
imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan, karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon, imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang way kamatayon nga kasamahan, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, gaygon ang kaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi, bang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan among anak sa mga langit, pagkahay ko ng iyong ngalan, luwabot ka namo. Ang iyong ingarian, matuman ang iyong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ugpasaluan kami sa among makasalanan, maingon na kami nagapasalo sa mga nakasalan kanamo. Umibino kami tugyan sa mga pagsulay, hinulualuwasan kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugang himayan, hangtod sa kanturan, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw
o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Mag-ampo kita. O Dios, imo kaming gipaambit sa imong sakramento, buhia kanunay ang imong gugma dinhi sa among mga kasing-kasing, aron mahimo kaming takos kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaayuhan nga Dios non, divine healing. Mahitabo ra ni kung atong buntogon ang kalibutan. Salamat sa nakabuntog sa kalibutan, sa ginagmay o dinagkong paagi, pinaagis pagpaambit sa ilang mga bahandi nganhis ato. Pinaagi pagpamalit o mga slots. So ang atong SBF dag para sa atong ibayad sa kumbinto, nahalina na tag 48,078 ka slots, na pay 11,922 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, niabot na sa 375 ang atong 16 slot challenge. Ang atong Santo Niño's Healing Gifts, special slot ni siya para sa atong pag-celebrate sa Pista Senior din sa atong parokya karong February 1. Ang atong halin, iabot nag 15,359 ka slots, na pay 24,641 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni 25 slot challenge na tag 2,500, niabot na sa 220 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. So salamat kay ninyong tanan ha, atong pakpakan ang namalit niini. Praise the Lord. So inatunta nga ato pagining sige hagpalit. Nya karon kay ting sinulog naman na tay aktibo sa kining organisasyon nga ako mo'y ilang spiritual director kaning GFFC, Jesus Firm in Faith Community. Magpasiugda sila og sinulog showdown adto sa IEC Convention Center karong Domingo, January 12, 1 p.m. to 5 p.m. So, gitagaan ta dinhi og ticket nga ibaligya. Tag 300 man siguro ning ticket ani. Nya kaning tabang sa ning ato lang ning himuong libre. Kinsay ganahan nga moadto kanang kuha lamog ticket dito sa atong
parish ani niya og mukuha mo nga di mo muadto maimpirno mo kay atok ning bayran pero mukuha mo siguro agyo muadto mo ha inyo na lang plite og kaon ya usa ni siya ka sinulog dance and presentations for evangelization pero mga quality nga mga sinulog dancers to adidto nya ay mo kalimot sa atong YouTube channel pagsuporta kaning Padresiano Ubod padayon lang mo ani og subscribe, like, share o view pag hatag sad og palawom sa atong pagpamalandong nya kaduha makahatag sa tag income sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daigong ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon